Solemnidad sa pagsaka sa langit sa Ginoo. Mayo 24, 2020. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa nahauna kong basahon, o Teofilo, naghiskot ako may tungod sa tanang butang nga gisugdan ni Jesus sa pagbuhat og pagpanudlo hangtod sa adlaw sa pagbayaw kaniya paingon sa langit. Tapos siya makahatag og mga tugon pinaagi sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles nga iyang gipili. Tapos sa iyang pag-antos, kanila mipakita siya nga buhi pinaagi sa daghang mga pagpamatuod nga nagpakita ngadto kanila sulod sa kap-atan kaadlaw ug nagsulti kanila may tungod sa gingharian sa Dios. Og samtang diha siya uban kanila, siya misugo kanila sa dili pagbiya sa Jerusalem, kundili sa pagpaabot sa gisaad sa Amahan, nga matud pa niya, inyong nadungo gikan kanako, kay si Juan sa pagkatinuod nagpangbautismo sa tubig, apan sa dili madugay ang igabautismo kaninyo mao ang Espiritu Santo. Ug unya sa nagkatigom sila, gipangutana siya nila nga nag-ingon, Ginoo, niini bang panahona karon igapahiuli mo ang gingharian ngadto sa Israel? Ug siya mitubag kanila, dili itugot kaninyo ang pagkasayod sa mga panahon o mga kahigayunan nga gitudlo sa Amahan pinaagi sa iyang kaugalingong kagahom. Apan kamo magadawat hinuon o gahom sa diha nga kakonsaran na kamo sa Espiritu Santo, ug kamo mauunya ang akong mga saksi sa Jerusalem ug sa tibuok Judea ug Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. Ug sa nakasulti na siya niini, samtang nanagtan-aw sila, naisa siya sa kaytas-an ug gibayaw sa usa ka panganod hawa sa ilang mga mata. Ug samtang nanagtutok pa sila sa langit, sa nagpaingon siya sa itaas, tan-awa, nagtindog tupad kanila ang duha ka tawo nga nagbistig maputi. Ug miingon kanila, mga tawong Galileanon, nganong nagatindog man kamo dinhi ug nagatutok sa langit? Kining maong Hesus nga gikuha gikan kaninyo ngadto sa langit, mubalik ra unya sa paagi nga sama sa inyong nakita sa iyang pagsaka sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Misaka ang Dios sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trompeta alang sa Ginoo. Kamong tanang mga tawo, pamakpak kamo. Singgit kamo ngadto sa Dios sa mga singgit sa kalipay. Kay ang Ginoo ang labing halangdon, ang katahaan, dakong hari sa tibuok nga kalibutan. Kay hari sa tibuok yuta ang Dios, awiti siyag mga himno sa pagdaig. Maghari ang Dios diha sa kanasuran, magalingkod ang Dios diha sa iyang balaang trono. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Epeso. Nga unta ang Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ang mahimayaong Amahan magahatag kaninyo sa espiritu sa kaalam o sa pinadayag diha sa kaybalo may tungod kaniya, nga magalamdag sa mga mata sa inyong kasing-kasing,
aron inyong masayran kun unsa ang kalauman diya sa iyang pagtawag kaninyo, kun unsa ang mga bahandi sa iyang mahimayaong panulundon diya sa mga balaan, ug kun unsa ang dili masukod nga pagkadako sa iyang gahom nga ania kanato nga nagtuo sumala sa pagliyok sa iyang dakong gahom. Nga iyang gipalihok diha kang Kristo sa iyang pagbanhaw kaniya gikan sa mga patay ug sa pagpalingkod kaniya diya sa iyang tuo sulod sa mga langitong dapit, ibabaw sa tanang pamunuan ug pagbulutan ug gahom ug kaginuuhan ug ibabaw sa tanang ngalan nga ginangalan, dili lamang niining kapanahunan karon kundi usab niadtong umalabot. Ug siya nagpahiluna sa tanang mga butang aron may sakop ilalom sa iyang mga tiil ug naghimo kaniya nga ulo ibabaw sa tanang mga butang alang sa iglesia. Nga mao ang iyang lawas nga napuno kaniya, nga mao ang nagapuno sa tanang butang diha sa tanang dapit. Ang pulong sa Ginoo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ang napulog usa ka tinun-an miadto sa Galilea didto sa bungtod nga paatuan kanila ni Jesus. Ug sa ilang pagkakita kaniya, gisimba nila siya apan ang pipila kanila nagduha-duha. Miduol si Jesus ug miingon kanila, "Gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod niini, sa inyong pagpanglakaw, himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.